citizen in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, Vice Gobernador sa Zamboanga del Norte may explicar sa pagtugot nila sa mass donation sa mga gamit sa probinsya. O NFEM, nakadawat og tulo ka mga boat attack craft gikan sa Philippine Fleet. Sa detalye sa atong mga balita, padayong gi-question sa transition team ni Zamboanga del Norte Governor-elect Rosalina Haloshos ang gihimong donasyon ni outgoing Governor Roberto Uy sa mga nagkadaiyang ekipo o mga sakyanan ngadto sa iyang mga kaalyado nga LGUs. Apan gipasabot ni outgoing Vice Governor Sinen Angeles nga way angay kabalakan ang musunod nga administrasyon kay duna pay mga nahibilin para magamit sa musunod nga administrasyon. Ani ang report ni Dina Diestro. Giduso na nga to sa hingtungdang komitiba ang sulat hangyo ni Governor-elect Rosalina Haloshos sa ulahing sesyon sa Sangguniang Panlalawigan nga i-review ang gihatag nga katungod kang Governor Roberto Uy sa pagdonate sa mga nagkadaiyang kabtangan nga iya sa probinsya. Sa pahayag sa transition team, mas gikinahanglan sa probinsya ang mga gipang-donate ni ini nga mga sakyanan ngadto sa LGU Dipolog nga dunay kapasidad sa pagpalit og mga bag-ong sakyanan sanglit mas dako man ang gilangkubang lugar sa probinsya. Ang naa sa atong rules, sa COA rules nato gani nga sa part sa government, sa provincial government, siya mo determine whether kailangan niya, kinahanglan pa ba niya o dili. Ang nakita mo nato sa mga request, no? Sa mga request nakita nato, like Dipolog City, nanginahanglan sila og additional vehicles for calamities and rescue. Na ang pangutana, nganong ang Dipolog City nga need man mo gibasihan. Supposedly, ang provincial government ang pangutanon, do you still need this or not? Aya siya i-dispose. Pero nabali manggod. Apil sa gihashasan og mga gamit ang provincial hospital nga gidonate ngadto sa ospital sa Dipolog City. Remember nga ang hospital sa Norte is the only level 2 hospital in this province and a referral hospital. So kinahanglan unta nga ato i-maintain because doon naman na sila yung required mga machine kaning equipment to retain its license and accreditation before DOH. That is why even the DOH is alarmed because our governor-elect also has sent a letter to the DOH about these concerns, and the DOH responded and gave us the assurance that their request, even the request that a certain portion of the funds of 150 million to finance the expansion of the hospital will be realigned to Dipolog. DOH assured to us that that will not happen because it's really for Zamboanga del Norte Medical Center. Giklaro ni Vice Governor Sinen Angeles, wa pa gigamit sa Zamboanga del Norte Medical Center ang mga gipang-donate nga mga dialysis machines o dialysis chairs. Di isab nila buot mabalda ang operasyon sa dialysis center sulod sa Tambalanan, pero giangko ni ini nga duna sila ilantawon pagbalik sa gihimong donasyon sa mga ekipo para sa eye center. What we have approved last week, then that's it. Anyway, all the proceedings that you have observed this afternoon, we are open, we are transparent, no? Wala man we have nothing to hide. The 15 dialysis machines are uninstalled and uninstalled. They are not installed and they are not used. Gihimakaksab sa Vice Gobernador nga ang mga kaalyadong LGU lang ni Governor Uy ang nakabenepisyo sa donasyon sa mga nagkadaiyang kabtangan sa probinsya ug iyasab nga giklaro nga wa gihurot pagdonate sa probinsya ang mga ekipo ug daghan pa ang nabilin nga magamit sa musunod nga administrasyon. Dina Diestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe.
katuig nga nagtago-tago sa balaod ang usa ka lalaki tungod sa kasong murder, nadakpan kini sa hiniusang puwersa sa kapulisan sa Ozamis City. Ang suspect adunay warrant of arrest gikan sa Zamboanga del Sur. Anyang report ni Neptali Batuleño. Bisan pa man sa kadugayon na nga pagtago-tago sa usa ka suspect sa pagpatay, nasikop gihapon kini sa iniusang puwersa sa kapulisan human nag-serve nini ang usa ka warrant of arrest. Ila ni Police Major Dinis Tano, IP sa Ozamis City PNP ang suspect nga usa ka Kukoy Rodriguez nga kasamtangan nga nagpuyo sa Pulot, Ozamis City. Nasairan nga bidangan sa Ozamis City si Police Captain Rini Sagan, IP sa Margo sa Tubig Zamboanga del Sur PNP og nangayo og assistant sa kapulisan sa Ozamis aron masikop ang nasanpit nga suspect. Pinaagi sa iniusang puwersa sa PNP Margo sa Tubig ug Ozamis City PNP, nasikop niya atong Hunyo 1 tuig 2022 ang 13 ka tuig na nga nagtago-tago sa balaod nga suspect tungod sa kasong murder. Tungod sa kalampusan, nagpasalamat si Sagan sa PNP Ozamis nga mialayon aron masikop ang suspect. Pag-implementar sa warrant of arrest sa pangalan nga Kukoy Rodriguez din sa siyudad sa Ozamis, kay base sa impormasyon nga nakuha na mo sa amo ang asset nga siya din sa barangay Pulot. So tuod man ni Arigid Tadri sa siyudad sa Ozamis para atong ma-implementar ang warrant of arrest. So kami usab mapasalamaton pug kayo og dako sa PP sa kapulisan diri sa Ozamis. Ipaklaro usab ni Sagan nga hapsay ang ilang pagsikop sa suspect tungod kay wa kini mipakita sa pagsukol o bitahan gilayon ngadto kanila. Neptali Batuleño, Newsline Philippines, Province of Ozamis Occidental. Stay safe. Nagpahigayon ng proactive approach ang kapulisan sa Santa Ana Police Station sa Davao City pinagi sa pagtigom sa kabataan sa Barangay 23-C, Mini Forest Boulevard ning syudad. Ang youth intervention nga gihimo sa mga pulis kaganihang buntag usa ka paagi aron maduol sa mga pulis ang mga bata nga makatabang aron makonhuran ang kasong kawat sa AOR sa Santa Ana Police Station, partikular sa Coastal Road Construction Site. Kay nasubay sa mga pulis nga mga bata ang responsable sa sunod-sunod nga kawat sa mga construction materials apil na ang krudo sa lugar. Busa atol sa aktibidad gihatagan sa mga pulis ug school supplies, nakapingatos ka mga bata sa Barangay 23-C ug naasay livelihood program ug labaw sa tanan, nagpakaon sab ang mga pulis sa mga bata. Kagahapon gihimo sab sa mga pulis sa Santa Ana Police Station ang Barangay Ko Sagot Ko Training Seminar. Usa ka adlaw ang aktibidad sa tinguha nga katambayayong sa mga pulis ang mga barangay tanod sa pagpatuman sa kahapsay ug kalinaw sa ilang tagsa-tagsa ka mga lugar. Gipasundayag sa Naval Forces Eastern Mindanao ang bag-ong abot nga attack craft gikan sa 4th Attack Division sa Philippine Fleet nga midunggo sa pier sa DPWH and Naval Station Felix Apolinario sa Panacan ning syudad. Nahimong guest of honor sa arrival ceremony si Davao City Mayor-elect Sebastian Duterte. Ang tulo ka boat attack gilangkuban sa BA 492, 493 o 494. Kanhi kini gitawag nga multipurpose attack craft. Usa sa mga feature sa bagong asset sa NFEM nga boat attack ang fast interception, perform rapid attack, precision fire and launch missile attacks. Makahatag usab og ground support, point defense, security escort, medical and casualty evacuation ug limited personal transport. Ang matag boat attack adunay Spike extended range missile launch system, mini Typhoon machine gun system, light machine guns, automatic rifles ug pistol. Makapabulhot kini hangtod 35 knots ug dunay maximum speed nga 45 knots. Kaya sab niini mugukod sa mga musibat nga mga kalaban. At tangi! Serpent Eagle na rescue sa usa ka retired police sa Barangay Macambol, Mati City. O centenarian sa Ozamis City nakadawat og 100,000 pesos. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon, at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO,
sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Double Light and Power Company. Na-rescue sa usa ka retired police ang usa ka Serpent Eagle nga nadakpan sa usa ka mangangayam sa Barangay Macambol, Mati City sa Davao Oriental. Ang lugar nasakop sa Mount Hamigitan Range nga nag-inusarang World Heritage Site sa Mindanao. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Usa ka batang Serpent Eagle ang na-rescue gikan sa poacher kon mga ngayam sa Macambol Coastal Village, Mati City, Davao Oriental kagahapon Hunyo 1. Mismong ang retired police nga si Ferdinand Mabandos ang nag-rescue sa batang agila dihang iyang namatan gikan sa mga ngayam sa iyang gipanagyang beach resort sa lugar. Nailang Barangay Macambol nga abunda sa biodiversity kundiin naay mga Serpent Eagle. Sumala ni Salde Lumaan, ang City's Environment Chief, nga bisan pa man nga wala giila nga endangered nga langgam ang na-rescue nga agila, apan illegal kung ginadili gihapon ang pagdakop ni ini. Gi-turn over na ni Mabandos ug sa iyang asawa ang na-rescue nga Serpent Eagle sa DNR office sa Mati City. Matud ni Lumaan, gikatakdang ibalhin sa rehabilitation facility sa Tagum City ang batang agila. Ang Macambol Coastal Village na deklarang Philippine Eagle Sanctuary sa national government nga nasakop sa Mount Hagimitan Range ug Wildlife Sanctuary nga naginusarang World Heritage Site sa Mindanao. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Nakadawat og cash assistance gikan sa lokal nga gobyerno sa Uzami City ang ilang usa ka centenarian. Ang centenarian sa Uzami City nag-birthday sa iyang usa ka gatos ka tuig niadtong Disyembre 4, 2020. Ani ang report ni Neptali Batuleño. Nakadawat og 100,000 pesos ang usa ka centenarian sa Uzami City nga si Clemencia Oros Alvarico isip incentive sa pagdangat dinhi sa edad nga usa ka gatos. Gipadayag ni Uzami City Vice Mayor Simplicia Bebeneri nga ang maong kantidad gikan sa local government unit sa Uzamis. Dugang niniri nga gitunol usab sa Uzami City Council ang kopya sa usa ka resolution nga nag-ila sa iyang pag-abot sa panuigon nga usa ka gatos. Si Lula Clemencia nagpuyo sa Purok Riverside, Tinago, Uzami City, miabot sa edad nga usa ka gatos niadtong Disyembre 4 tuig 2020 ug nining tuiga mag-edad na siya og 102 pagdangat sa bulan sa Disyembre. Si Lula Clemencia na tao sa Asturias, Cebu niadtong Disyembre 4, 1920. Personal ang gihatod nila ni Neri, City Councilor Cecil Co, Chairman sa Committee on Senior Citizens and Persons with Disability, City Social Welfare and Development Officer Marivica Aminio o Tinago Barangay Captain Ricky Fuentes ang cheque. Kahimduman nga niadtong Nobyembre 17 tuig 2021 nakadawat usab og 100,000 pesos ang usa ka centenarian nga taga Barangay Baybay Triunfo, Uzami City. Diin gipadayag ni Uzami City Councilor Dinky Suizo nagikan sa LGU ang 100,000 pesos isip incentive sa maong centenarian. Ipasabot ni Suizo nga niadtong Pebrero 20 tuig 2020 nang sa ulog siyang usa ka gatos ka tuig si Teofilo Balendres sa Barangay Baybay Triunfo apan wala dayon nila matunol ang insentibo nini tungod kay wala mahuman ang pagproseso ug naabtan pagayod kini sa
sa coronavirus pandemic COVID-19. Nasairan nga si Lolo Teofilo kanhi nagserbisyo sa Armed Forces of the Philippines ug usa ka war veteran sa World War II. Sibo sa Republic Act 10868 o Act Honoring and Granting Additional Benefits and Privileges to Filipino Centenarians and for other purposes nga gitawag usab nga Centenarians Act of 2016 naghatag sa mga Filipino nga makaabot sa edad nga usa ka gatos nga nagpuyo sa Pilipinas o sa gawa sa nasod og cash award nga 100,000 pesos isip centenarian gift. Gawa sa cash makadawat usab sila og letter of felicitation nga gipirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang maong centenarians makadawat usab og awards ug incentives sa ilang matag syudad o munisipalidad nga tinuon sa local government unit. Kahirumduman nga ang Republic Act 10868 gipirmahan ni Pangulong Rodrigo Duterte niadtong tuig 2016. Neptali Batolino, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe. Laing hugna sa mga kanhi rebelde ang nakadawat og hinabang pinansyal gikan sa gobyerno. Ning bag-o lang gidawat sa 77 ka mga kanhi miyembro sa New People's Army kun NPA sa Cotabato Province ang immediate og livelihood assistance nga aduna pay gibayad ang gobyerno sa matag baril nga ilang gisurrender. Anyang report ni Eugene Hinutan. 77 ka mga kanhi rebelde gikan sa probinsya sa Cotabato ang nakadawat og hinabang pinansyal nga 4.5 million pesos isip benepisyaryo sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program kon ICLIP sa national government. Gipangunahan sa Department of the Interior and Local Government kauban ang probinsyal nga gobyerno sa Cotabato, Armed Forces of the Philippines ug Cotabato Police Provincial Office ang distribution sa ayuda nga gipahigayon sa Provincial Capitol Gymnasium amas Kidapawan City kagahapon Hunyo 1. Ang ayuda nga gihatag sa DILG alang sa immediate and livelihood assistance ug firearms remuneration sa kanhi mga rebelde. Gikan sa Magpet, Tulunan o Garakan Cotabato ang mga benepisyaryo. Sa mensahe ni 7th 2nd IB Commander Lieutenant Colonel Jose Rigunay Jr., iyang gidasig ang mga benepisyaryo sa ICLIP nga gamiton og insakto ang mga ayudang nadawat gikan sa gobyerno aron masiguro ang maayong ugma sa ilang mga pamilya. Nagpasalamat ang DILG Provincial Director sa Cotabato sa tabang niini sa programang Kapsay nga ginaduso sa national government, lakip na ang ICLIP ug National Task Force to End Local Communist Armed Conflict kun LCAC. Nagpasalamat ang kanhing mga rebelde sa gihatag kanilang oportunidad ingon man sa mga hinabang gikan sa gobyerno aron makabalik sa komunidad ug aron makauban ang ilang mga mahal sa kinabuhi. May tambong sab-atol sa pagpangapud-apud ug ayuda ang provincial administrator nga mitindog isip representante ni outgoing Governor Nancy Catamco, representante gikan sa 90th IB, 39th IB ug Cotabato Police Provincial Office. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Mao kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang mga balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram newsline.ph ug sa Twitter, NewslinePH. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan usab ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!